Sa kamunggay. Salamat, kinaabot Thank ka. you very much. Sure, ay. Bulad lang na. Pre, Oy, what can you say? thank you so much. Biri. Pagkuhag bulad, kutob sa imong makaya, kuhaon. Mura ako Pagusto gani. Ito pas babaw, pre. Babaw, pre. Daghanan ay. Oh, pare good ta. Ilay ang mga basa uga, pre. Kamu na bahala na. Ang basa dito. Parehem ni uga. Mauga ra jud nas kaha. Tatat sa pagod gikuha gi ka sa rep. Dagdag ano na ni. Bahin-bahin na diri ni matas. Gituyo ko ni kay lagyo pa kay nag mga lugar ako mga bisita mga tats. Para lang makapilaw sa bangsin akong bulad. Joy, imo ni. Pre! Pre, Ari pre. Video si pare. Kapila siya. grabe. Salamat sa pag-share sa imong blessing. Pre, mga reject na nga bulad pre. Okay lang. Ingon ni Joy kaniya dito di na reject kay libre man niya. Bagay. Kagud ana, reject ba na? Na, Joy, imo ni. Bulit dito yan, imo ni. Pre, imo na pre. Gusto ka gulay pre, na gulay diri. Pre, mga tinangkong bin akong gulay pre, o ganang mga kamuti tops pre. Okay lang na pre? Way pagka ko. Okay ra na? Lamig ni. Matats, di ba? Lami sa piling matas pisag gulay-gulay gud ta. Kana ko mga amigo mga tats. Dugay na ni gusto mo adto diri ako lang ingon nga hulata lang pag nakuitam kay pasuruyon to magbalay. Gabi naman nabot ang mga bisita mga tats oy. Moro jud kadaret ako ni matats. Gulay o ganang bulad. Mga tats. Di ba? Enjoy kayo mga tats, mga viewers, followers na ko ni. Tugan ta kabi kay basig lahi mo, basig sagbot imo mapunit diha. Thank you. Basta kay ako kabalo ko manguha. Ngunit basig sagbot imo mapunit ba? Mga tats, simpleng kalipay lang ba? Nga bago ka mong dito. Dami pre. Okay na pre. Salamat. Tagay ito mga silingan mo dito pre ha. Matik na pre. Mama niyo pre. Matats, dili lang kay bulad akong ihatag sila og kamunggay og tinangkong. Akong isda matas, mga tulo na ni kaadlaw sa rep. Okay lang mo ani? Yes, very much. Oh. Ako na lang po ni hatag matats kay nga naman layo pud ba nilang gidayo matas. Ako ni masilingan matas dito sa KPS. Ipato na ko dire kay panghato ko na yung mga bulad o katong mga gulay og mga nga matas kay nganon. Mga viewers, followers na ko. Dili sa ingon nga nagpalakas ko ha. Dugay na sila naghanyo sa ko nga makatilaw slag mga something mga ingani ba? Fresco. Oy, bato bi ani. Okay na ni. Okay man ni. Okay kayo. Sige, Basta benbeno. inatag ni Tats. Sige, benbenon ta niya. Imo ni Joy. Thank you. Ga-vlog pud ni. Content creator pud ni siya. Thank you, Tats. Paglangkat ani. Ano ni? Pre. Imo na ni pre, di na ako katanggal. Imo na ni pre. So matats, salamat kay nahalin ang akong isda ug akong bulad. Magsugod na po kog bulad ugma para nana po ni matagaan no. So kung kinsan mo tay mamaraig diha pohon aton tagaan. Bisag 5 lang ka buk or 10 ka buk nga bulad. 100%. Bain na nato ang grasya, di ba? Ano lang matas. 100%. Grabe. Di tama mo matagaan tanan pero basta na grasya, i-share po nato ang uban. Okay.